Hi, si Marang Hilin eh. Hi, good morning. Ako na po ni si Marang Hilin, nalibat, bitaw. Happy birthday Dairon sa ang pagmangkon dito karangi. Gasya niya na kaya namang excited na pa yung nagganihag duban mo kung siga. Ano namang ubanon kay Luoy pod. Kaya sila bisian so aman's birthday sa tubigon. Daurang po ning karangi. Hindi madadara man bisag sakit nga baga kay Luoy siya liana. Inza na. Excited ka do siya. Hoy mamali. Tarawag imong daga. Arang gwapa ha. Og mo great day ko diha sa Panabo, Davao City. Si Ems Makiling, happy birthday sa imong ika-42. Happy birthday amping diha og ni Ma'am Mimi Anyasco diha sa Hong Kong. Happy birthday po diha ma'am sa imong ika-45. Great day ka. Mo great ko sa liana nimo Ma'am Anyasco diha. Happy birthday ate Mimi. Ma'am Anyasco. Oh, happy birthday Anyasco no. Og ni kuan Ma'am Imi. Ma'am Imi Makiling. Ma'am Imi Makiling ko niya. Sa Ma'am Imi. sa Panabo, Davao City. Hala. Hala niwa naman. Patay dumidanig di madazon na di excited nga di makadazon bitaw. Maghuwat mi kaya may gikontak nga habal-habal si Roy man tinanawag nga takuha mi dari. Mutuwak lagi ni kay last days pa man. Kay just ya. Ganahan ka mula ka di day? Enggak. Mugulit ka dadto ni Kwan. Gail. Oh, ni Gail. Masa makang Gail. Birthday Gail. Pinapadong na may mga sami. Kadong nga may mga na Gail. Bahala ko ami Kwan. Ami pasalubong kayo ami mamiso. Maglag rami kay Seliana rong malingaw. Happy birthday Gail. Gailin. Ah, mga to Seliana kay isa ko nung kantahan. O kantahay daan na. Happy birthday. Gail. Napay isa si Ma'am Mimi, anas ko. O napay isa Mimi. Happy birthday Mimi pod. Happy birthday. O na, aling kanta sa Seliana. Aga to nag birthday rong adlaw ah. Isang gikantahan. Apil lang ang pagumangkon. O katong tuas tubigon. O Mikailas ngan sa batas tubigon. Happy birthday ni yung tanan. Ang problema ron kay gauwan na. Aladay. A few moments later. Happy birthday, Kuya Gail. Yay! Grabe si Gail kaya ano magkadukay sa Yeah, happy birthday ko no. Happy birthday na gabi ex mo kilay. Salamat! Pagi ka ano mo lo? Ang baroy. Sanding na. Kanding! Pangunta sa salya na bi. Sa kanon. Haliday! Haliday! Kanding na na. A few moments later. Ito kaya mo man ang ilaw. Dalag handa ni Kwanda, handa ni Gail. Pina! Long, padedad ni mo long. Ba't nasasad? Kuya, pila ko man ang ilaw dyan. Padedad ni mo long. Na 10. Gail. Padedad. 10. Tiya grabe. 11 itin. Pagapon pa pagapon. 10 pa ko no. Magut, magama, magubri. Ah, nabali. Dalag isang cake dia. 30. Mao na naging ngalian na. Dapat siyang ice cream. Sa grabe. Anak rago, yan ang may. Katawa po dong. Hani ba nang mag-birthday nga. Gwapong tao. Kuan man. Dahil na gano'n. Blue na hamay kandida. Wa may ning kanta. Kantahin yan na. Halyan na. Ako ang gandahan. Ito ko na ito sa utap. Patapos. Halyan na ni Kuan Gail. Hindi. Wa may lain ning kanta. Si King ng tato. Bata pa ng mga bata aga. Pata para sa Kuan halyan na. Kanta. Tapad di Kuya Gail ka. Day. Pamailay mo kanta na siya. Si Aliana rin mo kanta. Kanta Aliana. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday Gail na. Sana. Tiwas. Tiwas.
Ato bang yan, dari ba? Ato bang? Tarong lingkod na na. imong nilingkuran. Wa man ni jang mga titang mga vlogger rum diha. Ah. Hatag ice cream yung dati ko ini. Pagwatsa. Papakanin kanta ko tro. Happy birthday, Gail. Happy birthday, Gail. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Gail. Sa na din yung kanta. Muli nga ni Galiana. Imo kanta ko no si Ja. Ken, birthday ra ba? Ken, Ano kin? Namali ka kin. Kantay kuya. Ken. Sus Inday. O Ken. Ano, sabon na kanila. Pa. Muwis mama na si Ja. Muwis. Kin. Kantay mo kuya kin. Ano kantay mo kuya? Kalata ang mga kuya. Muli ang mga kabjaw na sila, labing man na sila. Tapi isa, Lingkod ay. sa wa may laing bisita kay kuan man, bawal man. Kami kamera. Tubang mo darili. Nas Aliana. Hatak mas si Aliana dani. Dahil. Si Inday tapad ni kuan. Tapad ni Aliana. Sana batara. Nailin. Na di ba likod, di pa may tas sa likod, gusto mo ni bata. Ging-ging. Haging ko no. Aliana. Oh, Aliana. Inama, happy birthday kay Gail Marias. Aliana. Birthday ra ba, Gail ba? Aliana. Ni abot na ba Aliana? Ilia. Picture. Picture si Ja. Kusing di mo tanaw. Si Inday jang giwat. Aga gabidyo ko. Ko. Inday. Naot man. Wala yung bisita dari. Kamera. Pangaut. Wasila nan tong kuan match. Tignan ko no. Huwis na kin. Gail. Arang gamat Wes na. anak tong arapan eh. Ano may isod lang di ay? Katong niluto Blue na kin. Oh Gail, blue na. Marang. Oh. Arang wa ka do ko bukla. Buwan ay gani. Wa pa makamalo. Ikaw kin, huwag magkamaglit si mong kuya kin. Hina, happy birthday kuya. Ganyan ka down sa ning great. Pero may smile dari dang ko na. Sige mga na. Tawo may mga tao. Magda na. Kung may tao nga bawal man. Ano nga job yan? Hidup na. Dahil sa mga ipunit dahil yan na. Ice cream aga nailin. Panawag na, Roy di ay. Ayan, ice cream yan. Panawag na. Loy, Kiara. Loy. Wapo na. Oh, Dia magbinajing gwapa dia. Moni inahan ni kuan. hindi ma. As hindi ma. Pangan sa mula, pangan. Tawag mong kulroy na ikaw. Kulroy. Siyang kulroy ikaw. Ang kulroy, dali ng kulroy. Tawag ka, kulroy ikaw, tawag ka. Tagos ang kulroy. Kaon po ice cream. Si Roy tawag ka. Luto nila. Naghatag luto sa gawas. Matagin ang luto. Tagos Roy long. Di mangangon kay iro-iro ko nila. Papagabler. Pagablir. Basa sigang sampun nailin. Nahan ni lingkod asa lingkod ginabitaw ka na. Mama, Loy. Kano tulo ka tapad ni Gail? Dali loy. Kau. Ang kamay mo. Ken nga to ay mga tisamila ko. Lingkod dahil kuan kog luto. Dali na lang. Wow ko. Sino to lalong? Si Roy lagi. Putong bazi. Ang kan puto kan. Kan puto? Ato mabe. Su. Sina Roy. Dahil na lang. Na Roy dah. Ang kulroy. Nang kulroy ko nung. Itawag ka nga na. Lagi ang kulroy. Huli ka ni. Mabli kinaw sa pagabi. Isa ron. Huli mo ba? Kana. Nadana ara pagabi. Kana. Isa ron. Wanto. Kana si Aloy Roy. Ha? Ma, Nag-asawa. mama. Di tayo to patawag. Kuma. Liloy. Kandila. Dadare, kami dadare. Kay bawal man. Talaga ni pulis ning labay. A few moments later.
Diyan na Miss Bay, nakauli nami gikan may ng birthday da. Sa na pangutan na din og nalipay ba kang nakalakay lagay? Nalipay ka? Tiyaw. Okay. Da, pasalamat ka. Da. Muso pagkagaban na. Dugay pa ka buhat balik. Sunod birthday na mag-birthday mo ban ka gihapon. Ni mga ma nang uli nami din na Miss Bay ma. Ma, diyan na Miss Bay, ma. Gikan mi ng birthday. Gikan may na birthday, ma. Bye-bye ma. Bye-bye, ma. Kita alam ta sunod bitaw. Katong birthday karon nga adlaw. Happy birthday yung tanan. I love you yung tanan sa laing. Wala, view po ko na yun. I love you kuno sa I love birthday you. ron. I love you kuno. Bye-bye. Sabi mo gikaon. Kabaon man kaglulipap ay. Na, bye-bye na. A few moments later. Hindi mga badi mga ulit og paan, di na mga gluto kay paan na laman kuno. Nas nalaysig pangagda. Kinsa? Tuwa na? Basa ra ba? Pero may muso ko tayo kagbuntag mo to hapon kan paan. Yang kan magkagpan sa dupa mo. Kagpan, dugera, maning na po ko ron. Si Mayoro naghilak. O, kagpan. Ano yun? Tamang luto na to. Tapos sinong pasan sa batang. Tapos pinaritong gayon na sin. Buwan mo sa outing. Eh, Portuguese da. Ay sino magbazang? Ay sa. Wow! Ayun, nahut ako na. Na blood. Na busa magtubig. May magtao na siguro gapon nga. May magtao pa naman ako niya sa patik sa bakon sa asimbuna. Asimbuna laman ang ganyan. Sila? Magpatik pa kung saan mo asimbuna ba? Ito asimbuna na naman. Ang ginagi asimbuna naman. Lugar naman na sa amin. Di ada ko rin isugo. Huwag kang patuguran eh. Hay hunlak. Hindi sugo na ibabaw. Hunlak man na. Waterfront. Hay water front. Waterfront ko no, yung stiri. Di mabasa bas tubig. Isa ka naman nag-blood man. Bawa piki, buti ng waterfront na. Sorry, palitan. Wala na panyor. Ha? Karang Gold. waterfront. Di, puri ni Glorix. Gold. Glorix, lagi ka nang haran nga nilo ba? Glorix. Away Lorix na ning. Nay Lori. Ordero na to. Amerika. Na ay Lori. Gibabaan yung tire, dengganig latot. Kay Dito. pagpalit. Paningot man na sabi. Paningot ko ni sanay. Mang tire, waterfront. Awa. Para ba sige kanginan nga ko to uhi kini sigo ko tawa. Kay Waterfront. Ya si media na na. Waterfront. Gada man ko kamo sa waterfront. waterproof. Kasi nga waterproof. Kaya tawa lagi nga sa tawa. ko sa panahon pinigapon. Ganggang. Wala nang imong Iba bang painitin na? Di, bawa. Silaw man na. Tingnan na. Tapos basa mo ka yung giligo. Mano basa na sa ano. Ya, kuha na ba ni siya pila na ni mapit na pumutuig ni. Kasaway. Dilagi ko. Mamahaw na si Ja. Tuman? Loto? Mama gusto tayo sa Buwan? Asa? Inaisan? sinuwang ga. Di man din yung maupuan. Itong na tigpay ba to? Tigpay. Kuha mo ko. May katawaan man ko. Hindi mag-igpay. Katawa ko na. Sadasay. Sabi na to ay gitiwas. Laruin biha kasi kay Ano ko yun?